Mga Panultihon, Kapitulo 1. Ang bili sa mga panultihon. Kini ang mga panultihon ni Solomon, anak ni David, nga hari sa Israel. Kining maong mga panultihon, makatabang kanimo pag-ila sa kaalam, ug sa maayong tambag, ug sa pagsabot sa mga panultihon nga lalum ug kahulugan. Makatudlo kini kanimo unsaon pagkinabuhi sa hustong paagi, ug sa pagkamatarong ug sa pagkamakiangayon. Makahimo kining maalamon sa mga walay kasinatian ug makatudlo sa mga batan-on sa pagkaabtik sa hunahuna. Makadugang usab kini sa kahibalo sa mga tawong maalamon ug makalamdag sa mga may kahibalo, aron sila makatugkad sa tinagong mga kahulugan sa mga panultihon, ingon man sa mga suliran ug tigmo nga sagad ipangutana sa mga maalamon. Tambag alang sa mga batanon. Ang pagtahod ug pagbaton og kahadlok sa Ginoo maoy sinugdan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam ug nagdumili sila sa pagsabot. Anak, pamatia ang gitudlo kanimo sa imong amahan ug patalinghugi ang gisulti sa imong inahan. Kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong ug mga medalyon sa kwintas. Anak, kung tintalon ka sa mga makasasala, ayaw pagpadala kanila. Kung muingon sila kanimo, sige, mangita tagpatyon, mangatang ta sa mga walay sala, aron masadya ta. Ug sama sa Siol, tukbo nato sila ug dili gayud nato biyaang buhi ang atong mga biktima. Mangita tag mga bahandi ug puno nato ang atong mga balay sa atong kinawat. Sige, uban ka namo ug bahinon nato ang tanan natong kinawat. Anak, ayaw gayud pag-uban sa mga tawo nga sama kanila. Paglikay kanila, kay andam sila kanunay nga mubuhat og dautan. Andam sila kanunay nga mupatay. Kawang lamang ang pagbutang og litag kung nagtan-aw sa imong gibuhat ang langgam nga buot mong litagon. Apan ang maong mga tawo naglitag lamang sa ilang kaugalingon. Ang ilarang kaugalingong kinabuhi maoy ilang malitag. Mao kini ang dangatan sa nanginabuhi pinaagi sa kabangis ug pagpanglimbong. Sila ra ang nagunay pagtapos sa ilang kinabuhi. Nagtawag ang kaalam. Pamati, nagtawag ang kaalam diha sa kadalanan ug sa mga merkado. Nagsinggit kini diha sa ganghaan sa mga syudad ug sa tanang dapit nga tigumanan sa mga tawo. Kini ang iyang giingon. Mga buang-buang, magpadayon na ba lamang kamo sa inyong binuang? Magsigi ba lamang kamo bugal-bugal sa kahibalo? Dili na bagayod kamo makasabot. Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamong maayong tambag ug ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Nagsigi akong tawag ug dapit kaninyo apan dili kamo mamati ug wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa katawan ko lamang kamo kung abuton na kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kung abuton na kamo kalisang. Mohampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulos sa kalisdanan ug tungod niini magantos kamo og maalaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makitan. Tungod kay wala gayud ninyo gamita ang kahibalo ug kanunay kamong nagdumili sa pagtahod ug pagbaton og kahadlok sa Ginoo. Ug kay wala man gayud kamo mamati sa akong tambag ug magtagad sa dihang gibadlong ko kamo, angay kamong magantos ug basulan unya ninyo ang inyong gibuhat. Ang mga tawong walay kasinatian mamatay kay dili man sila modawat sa kaalam. Ang mga buang-buang mga laglag tungod sa kakulang sa ilang pagtagad, apan ang mamati kanako makaangkon gayud og seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay,
nga kalisangan.